May hapon, ano ang pinakulaing kalambuan sa dagan sa panahon? Mga kapuso, doon na tayo tulo ka low pressure area nga gimonitor karon. Ang una, kining low pressure area nga nahimutang 130 kilometers west, southwest of Iba, Zambales, o base sa atong mga available data, maba ang tsansa nga mahimong bagyo, o gituhuan nga suod sa 24 oras matunaw. Ay kaduhang low pressure area naagya pong suod sa Philippine Area of Responsibility 715 kilometers east o Basco, Batanes, o posible kining mahimong bagyo sa masunod nga 48 ka oras nga panganlan unyag si Bagyong Nimpa. Ang ikatulong nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility mao ni ang former nga tropical storm nga gipanganlan og Pipa nga nihinay na kani og nahimo na lang low pressure area. Kini mga low pressure areas nga nisugutan magpakusog kini sa hanging habagat nga makaapekto sa southern ug central Luzon ingon man sa western Visayas. Busa ang sentrong bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, makasinati o maayong panahon. Diin doon na lay kayo na nga maragumon ng kalangitan, kung doon na mga pag-ulan, daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar, tungkol sa localized thunderstorm. Ang hangin, kasarangan nga nagikan sa Bagatang Kasadpan, ang muros sa tibuok Central Visayas, o ang balod sa kadagatan, magpabiling kasarangan na posibleng moabot ang pagbalod o 2.5 meters ang gitason o wala tay gi-issue nga gale warning. Ang haring adlaw mo silang ugma sa may alas 5:34 sa buntag. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website bagong.pag-asa.ust.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat, maayong hapon.